Control room sa usa ka barkong naka-wet dock sa usa ka pibarong wharf sa Barangay Luok, Mandawi City. Misilaob, may nalang kay dali kining na-control sa masakop sa Mandawi City Fire Station ug wa na makakatapa ang kayo sa ubang pahin sa barko. Samtang may break ang mga nagtrabaho sa barko, kalit lang misilaob ang control nini. Matod ni Isifuto Leo Andicoy, ang lead investigator sa Mandawi City Fire Station, posible ang kainit sa acetylene ang maoy gigamit sa pag-welding o cutting sa dapit nga mo hinungdan sa kayo. Mga 2 square meters lang ang nadanyo sa sunog nga gibanabanan ng kandidat og 35,000 pesos. May na wala hinuoy katahong na angon o nakalas sa maong insidente. Ang cause niya is ang ignition of material caused by acetylene o hot works. So, tungod sa kainit sa puthaw, muto ni namang good siya mga combustible materials dito nakasulod sa kuan. Tumuto ni kalit siya ni spread gud ang kalayo.